nga. Imo man gihatag mo sa kuha? Ako na yatag ka Pilox kasi tinuod gibayaran na niya. Okay. Gipalit na ni Pilox kay para sa imo ha. Kay manari na lagi kuno ka. Gusto ni Pilox ng manari na ka. Palit na niya para ka Pilox. Kalambre. Ay piste. Nahaladad ana nas buangan. Sa ilangayan itari na ugma kay Domingo na ugma. Ha? Itari giti ka. Asa na itong nagkisyantig manok ah? Tuwara, hindi ko syantig manok ay. Day, ari giti? Basta lang, ari lang. Anong imo man ang gitawag ang negosyanteng manok? Mga yung Pilox mo na ba? Ay, stop sa pita kay buntis mo yung tao. Ayaw ko na yung tawag sugta si Pilox o manguyab sa yaha. Ayaw lang ko nung kabalaka. Hindi ko nung siya mo patrong tiguang. Para to nga ko laka ko kay itari kami manukan eh. Nahala itari na na haron makabuno na ng manok ni Pilox. Liwat kini manok ka eh. Liwat ka Pilox. Grabe kini kaliwat ng manok ka eh. Tapos kami sunguhay. Liwat kay Pilox. Bulag. May itari manukan eh. Tapos nang dagway ka Pilox. Imagine yung tonto ka Pilox oh. Nok. Isa ko be kay Agay. Pilox ay. Tapos kay mugdagway. Pastilan. Hoy baliwon mo yaka ni agat ta. Napay buhok kay way sudlayay. Itari Sudlayay po na panag sa imong buhok pod. Haron mahigog si Pilox sa imo ha ba. Pastilan. Lagi na ako nga dadang dito sa akong tiyan gid nga si amahan. Itari lang tikan ako para makabawas ko siya. Ay. Dikis gamay be. Agay. Pastilan. Pastilan kaagata. Pastilan. Nayabag na sa gata. Tari na mo. Karong Domingo ba?